Asa lagi kan? Riso ka sa una. Unsang tuiga ka na priso? Unsa ba ilong kaprisuhan dati? Oh, no, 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 no. Kumusta mga katabang? Kauban ako karon si Rising Phoenix Motovlog. Okay. Hi. Kang amo ang tumong karon as usual manghatag mi og sorpresa sa mga taong nang inahanglan labi na karon sa pandemic, mga taong napiktuhan. So tungod kay kalipay namo nga makashare sa uban sa Rising Phoenix Motovlog ni sabay sa kuha kay kalipay po niya nga makashare sa uban. Okay? Ubanin mi ninyo ha. Kay mangita mi og mga tao nga angay taga na to o share na to gamay nga blessing. Dili man dako, at least makatabang ta labi na karon sa pandemic. Sa pikto sa COVID na hantod karon, nagantos gihapon kita. Okay, tara. Lagi kan? Riso ka sa una. Unsang tuiga ka na priso? Unsa ba ilong kaprisuhan dati? Oh, no, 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 no. Nako, magsinto, naman kay Paul. Oh, no. Ginit ara sir. Initan lang. Pintura magana ko kay Iral to yung sakyanan. Chief na siya karon. Na? Oh, chief BJMP. Siya ang pinakataas. Sa mua. So nagbaktas man ka sa magagikan. Sa kuan di siya palas. Sa Di siya palas. Isya Palas. Unsa ka dito? Yan kuan nang bugas Nangayo kag bugas. Ano man asa man imong balay di ay? daw. Sa Agdaw. Nya nangayo ka sa kuha sa to Isya? Di siya palas. Isya Palas. Kinsa may imong ipangayuan diha? Mga buhi dia karang brother. Na di ka kaila diha. Kinsa pa imong kaila diha? Wala na nga mong ngayo ay dia. Pila na imong kuan? Na kay asawa? Wala. Anak nimo? Wala pod. Sa imong ginabuhi. Wala ikaw ra. Ya, kuan mo ito na. Kinsa may gipuyan nimo diha? Mga balay na Agdaw. Inyong balay? Kasi ikaw ba nimo sa balay? So na ko. So
Unsa may gihatag sa imo ha? Gikan sa katong amigo nimo sa gihatag sa imo ha? Pagkaon. Unsa nga pagkaon? Daw patanawa daw? Sa pagtan-aw sa akong kauban sa iyahang dala na pagkaon, nakita niya ang mga sobra-sobra ug mga panos nga pagkaon. Nagtuo mi nga dili ni gikan sa iyang kaila kun dili gikan sa basurahan. Ano makaka-apply trabaho? Katura mo na sa isang brother di perminti. Unsa ka? Extrador. Extrador sa Alixian. Sa isa ka semana katulor ako diya. Manglimpyo ko diya, Alixian, katulor ako kadlaw diya. Di perminti. Dili perminti ang ilang kuan. Sa tibok imong pangalan no? Kani may in charge dito karon sa kuan sa mga mulaya sa mga priso pangalan. 2004 pa kanilaya. 2006, 2004 ko napadlak. Mga na mayungan ti ka ba? Na mayungan ti ka mo nang nihunong ko. Kay Nakaila pud ka sa among sakyanan. nakaila po ka sa mong sakyanan mo nang sakay ani sa una. isakay ka ni sa una. Kaila gyud na sa ko, sila Bayo, sila Boss ug Algado. Mo na imong mga idol. Mo na imo mga boss. Nya kung kuan kung mahurot na po na imong pagkaon nga gipangayo, asa na po ka mangayo? Yara sa ko mo trabaho sa kuan kanang Carmelite. Nya kung di ka katrabaho sa Carmelite, asa man kag pangkuan nimo, asa man kag pangkonsumo nimo? Nami kwarta sir. Ha? Nami kwarta sa tag 200 lang akong hatag sa Alexander brother. 200 sildo. Nya kaigo ka ng 200 nimong kuan? Kay semana Sa isa ka semana? tulo 600. Lunes, Martes, lasa ang duty kanina. Alexian. Kana imong gipuy-an na imong mga igsuon, di ba? Balay. Na imong mga anak imong mga igsuon. Na sir. Nya mutabang pud kana nila. Tapang niya ako yung bayaw na. May nakapay tambal siya. Ikaw ga suporta pud ana. Ayo naman yung baga. Ay sakit po ang imong bayaw tapos ikaw nagapalit og tambal. Ayo kay kuan, pero pa kay klaro nga kuan pod trabaho pangita, asa man kag ka palit nimo og tambal. Kung makasweldo ka diha sa Carmelite. Alexian brother ang fildo ginagmay ba? Asa man na banda? Bada. Nana sila hospital sa Matina. Katong nagihan nato sa kuan. Nana hospital sa Matina. Alexian Center. May sementeryo. Oh. Nya unsa may gusto nimo di ay kanang karon wala man kay trabaho, unsa may gusto nimo nga makakita kag trabaho unsa ba? Mga apply, wapo ka nang apply. Wala akong siyap kaya dagang mga pintor. Daghay pintor sa mga shop. Kay naman po yung mga programa karon nga para sa mga daang preso mahatagan og trabaho. Ana ba ma-endorse nga mahatagag bagong panginabuhi. So May mga programa nga para sa dating priso nga matagaan sila panginabuhian kay ang uban pod paggawas lang prisuhan walay pangita. Nya unsa man kuan, unsa man kumusta man imong kinabuhi pag human nimo gigawas sa prisuhan kanang Namakyaw ko. namakyaw. Pero wala na tong sala na to sa una nga nakapahilabot ka. Tinod yun to nakapahilabot ka. Doon niya to siya ako nadakpan ako nang diyan. Anong nabuhat man to nimo imong sala? Tungod kung kauban ako sir ba. Ano man? Galgalan ko. Gigalgalan ka. Nya galgalan day pagalgal puday ka. Pati imong kauban na priso pod. Wala ni subat siya. Ikaw ray na priso. Ikaw ray na pasanginlan. Oh. sa rin ni Amin. Ikaw ra po ni Amin. Nya nawanted ka. Ano wanted imong kauban? Ano wante bro. Nang sakot tanangon. Nagyang ko na nimo tanan. Sa may kuan kanang pag uli nimo dito sa Agdo dola yung balay. Naradya sir kapag Kas maktason ra mo. Na wala ka naglisod karon nga MSQ man nga kanang bawal man mo gawas tapos gawas lang na trabaho. Wala ka naglisod sa imong panginabuhian? injection na lang ko sa kan. Na-injectionan lang ka. Na first dose na ka. Na first, nahuman na. Mana? Kaduha na. So okay na ka. Ako matrabaho sa Alexander brother kung mag Kay bawal mo trabaho kung walay injection. Sila nagpa-injection sa buwan. Kay Sila yung nagpa-injection sa imo ha. So nangita kag trabaho karon. May na lang nga na income nimo, pintor man kano. Lain man pud nga magpapriso kag balik Magpapriso kag balik para na kay trabaho, di ba? So ang among matabang sa imo ha, nay gamay diri nga ako ano.
Na ikadalit sa imo ha. Kani siya, grocery ni siya. Ay gamay tinapa. Dali ra ko pangitaon niya sir. Oo, sabon. Alexian Brothers diya sa At least makatabang sa imo ha. Gamay Sige. lang nga pahalipay. Gamay nga pahalipay sa imo ha nga bisan man dati kang priso pero nagbago man ka. Tinoda nagbago man yung ka. Okay, di man kadawat to sa Alexian Brothers kung Bad record yapon ka. Okay, at least kami nakatabang mi sa imo ha bisan gamay lang kay karon lisod baya karon mangita wala kay trabaho. Nay tinapa diha. Dugang-dugang lang sa imo ha. Ya karon muli ka dito padulong sa balay ha ipakaon sa mga pagumanggon. Oh. At least makatabang ka sila ha.